Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Ormoc City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Hope. Naanasad kay babay? Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka! Sakit na kina! Grabe na pagpaantos at pagpasakit kay maghihatag na ako! Tungod kay dilin ako! Gikapoy na ko! Gikapoy ka o may babae ka! Oh, gusto na. Unungon tanan ni. Wa na ni maayong padulungan ang tanan. Nagsige na lang tag-away. Nahibaw ka ba si mamagi panulti? Dennis, na ano tayo anak? Nahibaw ko. Di mo kumuhunong pagsuporta niya ba? Ang ako lang, nga ato na lang ning hunungong duha kung unsa may naa na to. Sa bata na lang. Dennis! Hope, maluoy ka. Gikapoy na ko. Hatagi na lang ko sa akong kagawasan. Dennis! Day, salamat ka ni Anihi kasabo. Asa da is Dennis, day? Iya akong gibiyaan din, Day. Gibiyaan namin niya sa akong anak. Nakigbuwag siya na ako. Ha? Unya, masa may plano ni Maron? Galibog pa kung siya. Ang saan ako pagsulti sila sa mga magpapabahin, ani, Day. Mas may tingaling masulti na lang ka, day. O balik na lang sa inyo. Kay dito mas safe ka. Day. Tumodo ka sa trabaho. Kaya pa ba tumodo sa pamilya? Mag-Centrum Advance. May over 25 protective nutrients like B vitamins. Tulong para todo pa din ang energy at protektodo ang buong katawan. Aw posible gyud mo ipadulngan kay sayo kay mong nag-ipon tungod kay mabdus ka. Na mabdus ka nga 16 pa edad mo. Unya bag-o lang gud kang nag-18 ron, di ba? Ayaw kawili at tutawhana ho. Bata pa kay ka. Daghan ka pag maagian og masugatan. Ang importante ka bisag buwag na mo, musuporta gihapon siya sa inyong anak. Opa. Ako pa ni mo, day, no? Manarbaho na lang ka aron malingaw ka. Ayaw na lang pagkunahuna sa mga butang uy nga naghatag ni mo kakuol. Maayo ka, Day. Uy! Hangyuan na lang ang imong mama nga siya mo imubantay sa imong anak aron makapanarbaho ka. Sige, Day. Akong ingnon si Mama. Sige, uyon ko ana. Aron dili ka magpundo din isbay nga magsige hinuktok. Wa man sa ko'y lingaw. Sige, ako nalay bantay sa kong apo samtang manarbaho ka. Salamat, Ma. Mayo ka ni day, no? Kay nakahunaw na gyud kang manarbaho.
At least karon nalingaw na ka. Mauli kitay. O, hala, naarabay ng regards ni mo ay Ha? Kinsa man? si Tony. Tony? Oo. Ang graphic artist sa office? Oo. Ganahan kaayo kuno siya ni mo. O wa lang kuno siya labot bisag may anak pa. Oh, ha? Lagi day. Giingnan gani ko niya kung okay ra ba nimo kung inviteon kay niya tangaon. Thank you ha, nga nakikuyo ka na ako. Okay ra, oy, Tony. Thank you po sa imong invitation, ha? Naayugaw akong naong? Perti man ko nimong nakadagtutok. Ang tinuod, Hope, ganahan gyud kay ko nimo. Wa ko may bawog ngano, pero pag una pa lang gyud akong kita nimo no, di na kamawa sa kunahuna. Tony, may anak na ko. Naibaw ko. Nganong dag may anak na ka. Bawal na ba dahil higugmaon ang mga single mom? Tony, Tagay ko chance. Please. Then I'll prove to you nga paggaon ti kag mahalon ti ka. hatagi lang akong time, ha, Tony. Dili ko gusto magdali-dali sa akong desisyon, God. Ay kabalakaw. Okay, tita. Aris ako. Oh, sige dong Dennis. Ayo-ayo ha. Ug salamat ang imong gida para sa akong apo. Si Dennis. Mayang gabi eh. Oy, ni naman di ay kanak. May kay nag-abot mong Dennis. Hope. Napakatulog na ako. Polydent Mage. Si Ethan, atong anak. Umanasan ako siya pagkaon. Nakahigayon ka malagis pagbisita. Wa ka di duty? Day off na ko ron. Sige, salamat. Og amping. Hope. Sorry. Ay, biyaan taon sa mo ha. Dennis, nalingaw na ko. Dili pa ko totally nga okay, pero I'm slowly healing. Kining pagpakigsulti na ako ni mo ron. Kining akong pagtugot nga makabisita ka din sa bahay. Tungod og alang na lang ni sa atong anak ka si Ethan. O gusto sa ko masayod ka kung padayon gihapon ka mo sustento niya. Aw, mas maayo. O kung dili na, okay rasad. Kay doon na naman sa ko'y trabaho ron. Kaya na akong i-provide iyang needs. Maong sige na, pauli na sa inyo. Good for him. Layo ra kaayo na siyang Tony, no? Anak yun. Ano yun support na ako, ha? Kamog yun. Bitaw Hope, wa pagyapon kay planong sugton ko. Tony, please. Ayaw nag-isingit oras sa ting trabaho. Okay, fine. Sa kuha na lang ha. Inigawas na. Gisugot ako nimo. Yes, Tony. Yes! Thank you. I love you, Hope. I love you. I love you too, Tony. Maayo kay ni Akan na Hope. Diin ka bagikan. Tagdugay ka naman kaayong mauli, oy. Nga naman di ay, ma. Taas kay kilanat si It. Nak, Ethan. Baby, sorry ha. Sorry nga nadugay ko ulit si mama. Diin ka man dagikan. Unsa namang oras ra no? Hapit na 12:00. Unya mao pay pag-uli nimo. Si Tony. Hello? Hello? Hope? Bago pa ganit ang nagkuyog, pero gimingaw na dahin ko nimo. Ay kalimot ugma, ha? Tony, basin dili ko pwede ugma. Ha? Nga naman. Naamagoy sakit si Ethan ron. Dili ko makabiya sa akong anak. O ba? O sige. Sa sunod gayon na lang, ha? Salamat sa pagsabot. Bye. I love you.
I love you too. Mao day nga tigdugay ka ng mauli. Kay naada day kay gikarelasyon. Wala kay labot pa, ana. Okay. Ani ko matuog din heron. Unsa? Kung nabalaka ka nga inahan ka, unyawa ka makakita sa sitwasyon ganina sa imong anak. Nabalakas ako, kay ako mo inia ganina, samtang wa ka. Og amahan sa ko. Busa, ayaw lain na pagsabot ang akong pagkatuog din heron. Kay tungod og alang lang niniitan. Sa ato pa. Dito matuog si Dennis sa inyo ha. Bagus ang gabi eh. Unya karon ka lang musulti na ako. Tony, dunay sakit si Ethan ato. Ug sa ato pa di ay. Sige ba siya adto sa inyo? Tony, mahimo ba ayaw kong siya giti? Natural nga mo adto siya sa amo, kay amahan siya sa akong anak. Ho. Mahal kay tika. Ug ayaw biyag yung pagbinuang nako ha. Tony, sa baboy iko. Sakit ka na nga kung bukto nagigupta ni mong maayo. Wa ka pa makailan ako. Ayaw yun kasipyat. Tony! Si Tony. Bahala ka diha. Dili di ka tubagon. Pa, ato na ta. Pati si Papa na to si Gawas. Sige na. Hop! Gawas na! Si Tony ron. Nasi sa mong gawas. Kinuo ko. Kay skandaluso ba rin ang tawhana? Pre, ano ko sige mo kag siya gita ha? Kinuo ko. Ako sa nagkauson. Nak, Ethan, stay inside una ha. Anhilang una ka sa house. Ikaw may nakaingon nga nung naglikay si Hope nako. Tony, unsa baos to na. Dili na ko nimo. Tungod ba yun imong ex? Ingon anak ka gyud kahumok og ilong ha? O katanga, human ka niya pasakitan? Mubalik pagyapon ka niya? Pag hinahinay sa imong istoryahan ni Hope ha? Nagtanaw ang among anak din eh. Wa ko'y labo! Galing! Kaya ko magpera pa dala. Dili tinuod, ha? Dali na! Mag-istorya ta og ayaw lang paapila-apila na imong ex! Tony, unsa baboy iko gisakitan ako. Hindi kay si Hope, pre. Ayaw pag-apil-apil! Ha? Gago ka! Dennis, basta na! Basta na! Basta na! Gidana siya sa mga polis. Hope. Sorry ha. Dennis, Tungod ako. Maunang ita kag lain. Kung gitarong palang unta ka, di ni mahitabo ni Moron. Unta, hatagan ko ni mo lain chance aron makabawi ni mo. Ug sa atong anak nga si Ethan. Hope mahal kaya punti ka. Huwag na usap. Dennis. Ako, mahal pa ba ko ni mo? Wa maginabawa ba? Wa gihapoy na kalabaw nimo. Tumo na. Magsugod ang laing kinabuhi. Uban sa atong anak. O uban sa blessing sa atong isig kaginikanan. Magpakasal ta, Hope. Dennis. Og nakaingon ko nga sa among pagbalik, mas ni mature na mi, mas ni grow, ug mas nilawom ang among pagsabot sa usag-usa. Tinhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN.
Mao ka mga higalang kaagi ni Hope nga taga Ormoc City uban sa awit ngayang gipangayo awit ka nagalahan starting over again. Ang maong kaagi gibuhatan no doha sa radyo ni Jelly Haka ug gabus sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang na ining tulumanon handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpaminaw.